Daghang salamat sa grabe kayo nga introduksyon. Usa ka ubas ang nakitaan sa kabukiran sa Tibet. Og opisyal nga gila sa Guinness World Records, isip labing karaan nga ihalas nga buhing ubas sa kalibutan. Ang punuan sa ubas napamatudan nga 416 ka tuig na ang edad. Naibutang kini sa Sumabilin sa Sugang County. Kini unang nadiskubrihan atol sa survey sa karaan og talagsaon nga kahoy sa syudad sa Siangdo. Aron makumpirma ang edad nini, ipailalom kini sa pagtuki sa mga siyentista gikan sa Wood Science Research Laboratory sa Southwest Forestry University sa China. Gigamit nilang pagtuki og pisikal nga pagsukod aron mahibaluan ang eksaktong edad sa punuan sa ubas. Ang grapevine opisyal nga gisertipikahan sa Guinness kaniadtong bulan sa Setyembre. Magwang rin ako gamay ning ubasan ni. Huwag mo katong balitang LRG ko lahira dyan. Ako si Lolo Amado, dili gwapo, dili matso, pero delikado. Daghang salamat. Good morning.